tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Karuna tuwa siya dito sa kalangitan, nagandam ug puloy ha sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita. Aron ni paningan sa dugo sa katawhan. Karuna tuwa siya dito sa kalangitan, nagandam ug puloy sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman kuhauno lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhin ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Kami o Dios nagahangyo kanimo nga imong panalanginan kini nga programa ug kini nga estasyon nga mahimo kining instrumento. Mahimo kini Ginoong kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-lain nga mga puloy-anan. Tuguti nga ang mga nagapaminaw, pinagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Og sila o Dios imong kabigon nga makaduol aron mga laga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo mga gipangayo, pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga amo nga matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope.
Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong nga cellphone. Okay, sir, maayong hapon. Among ipangumusta ang among buotan nga amahan nga magsigi og paminaw dinhi aning inyong nga programa. Og advance happy birthday di ay karong Miyerkules sa akong buotan nga Manoy, among kamagulangan, sir. Manoy, advance happy birthday. Malipayon mi nga ikaw mo'y amo nga himong igsuon o kamagulangan. Salamat sa imong pagmahal sa amo, Manoy. Salamat sad sa pagbasa, sir. Si Brenda di ay ni ang inyo gyud nga dayhad nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat, Sister Brenda. Last text nga akong basahon. Maayong hapon, Brad John. Kung madayon ang inyong debate ni Lito Amit, kay nang hagad bang kahana sa imog debate, palihog unya og anunsyo sa kahanginan, kay mo tambong mi. Okay, di na lang mo ana magpada pa mo gara-gara ana nga di lagi na ang iya na kuan na ginara-gara na lang na. Well, ang ato ra dinhi ato hoto ni si Abraham Uril, no, si EJ Uril. Ug asa makarong dapita, Mr. Uril, kay nini ang pakita gyud kay naghulat ko nimo dire, agad-agad ka magdebate. Ako gyud kang atubangon kay grabe naman gyud kang nga maka panghilabot o makadaot sa SDA. Hastang mga pastor nga wa manghilabot nimo, imo gyud nga hilabtan. Manang na kuan na siguro ka, naanad ka lang siguro mo na nga sayon ra kay kang nakahagad-hagad sa ako. Attention das negros. Kinsay nakailan yo ng Abraham Orel, gihuwat ko na siya dire. Unya I'm ready nga atubangon siya. Unya diha pod sa kamote si Yoyong Gonzaga, Badyong hilom na lang ay napagsigig pangdaot panghilabot kay wa mangyud kay kaya wa kay kabuga. Naghulat si Ralph Chavez nimo dinha ana ayon na lang ana pagsigi og pinagarpar kay og kamatuoran ng imo isulti lang, ayaw og sunggawa ka nagipangbaybo studian nya inyo ginduolon didto nya mangdaot mo og nahinumdum ka diha diha sa proper gud sa San Fran nga wa gyud ka kahuman sa debate, nagpapuli ka ni Pransing. Anang ayon na lang og kang na kanang inyo ang kuan dinha, ang inyo ang main atong buhaton no, managdait ang ato pakigdait dili kay makigpahit. Ay kay salamat. Well, sa di pa tamo irog pagyud sa unahan, mas may siguro higala nga ato sa ipatan-aw kang Brother Isaw ang atong monitor aron tang maka kuan sa pinaka kuan gud mean sa atong program. Ipalikog li diha Brother Isaw. Okay, salamat Brother John, og may gabi kaninyong tanan mga kaigsunan og mga kaigalan, mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast, doon na natay mga na-receive nga mga mensahe gikan sa naglain-lain nato nga mga viewers. Niya si Brother Joseph Kimno watching from Dakit Bugo. Mayong gabi usab diha kaninyo sir, Brother Isaw ug sa tanan nga naminaw ug sa gabiyo karon sa live. Mayong gabi sa tanan. Salamat sa pagbasa Brother Isaw. God bless sa tanan. Niasab si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi Brother June, Brother Isaw, kay Alibi ug sa mga kaigsunan nga naminaw karon. God bless. Niasab si Sister Elsie Long. Good evening everyone and God bless. Niasab May inyo diha Ma'am Elsie sa Australia, may gabi inyo din na. Salamat sa pag-view. Niya subs Brother Jemuel Dikino Lalosis, mayong gabi kapaglaom. Din niya subs sa pikas monitor ato sab nakita nga nakig-uban kanato si Sir Gerardo Lubitanya watching from Australia.
Niapod Dade, may gabi ini mo diha dade uban ka Mami Panji ug sa duha niyo kabuotan mga anak uban kang Pastor Randy Zoson ug sa iyang pamilya. God bless niyang tanan diha. niapod si Sister Lids Nugra, niapod si Sister Ginaline Lumuntad, niasab si Sir Jerome Patagnan watching from Danau City. Sir, may gabi ini mo sir. Thank you for viewing. Bisan sa imong pagkabisi gyud kaayo nga tawo pero imo pagyud gitagaan og atensyon ang ato nga programa. Salamat kaayo nimo ug ang Dios magapanalangin og sa imong pamilya. Niasab si Brother Jemuel Dequino Laloses. Then diniasab niya si Brother Ariston Bueno, niapod si Raj, Sister Jaris Aligado Nulia. Then niapod si Sister Cristel Joy Dihito Anciano. Niasab si Sister Nisibel Villaganas ni Cesario watching from Masbate City. Niya sa mensahe, good evening ninyo tanan diha Kuya John watching from Masbate City. Regards po sa tanan, God bless. Okay, may gabi po ninyo din ha, ma'am. Kumusta na lang paritoto di ani Mads Nini niya ang Diyos magpakamay nyo. Niya sab si MGB Bangkali, Berjon wala lagi ang imong number. Ay tuod no, ako naman tatong hatag Brad. Salamat nagpa-remind ka. Ako ang ikuan abot na kuron sa balay Brad Muri. Akong ihatag akong number. Sorry good. Abi man ako itong pagkuan akong nakuha ni mo kay ma-review magupod niya nga to agong kuan. Pero ako nga I'm very sorry. No, ako nang i-chat sa imo ang akong number. Sa pagkakaroon mo pa niya itong nakita nga mensahe mga kaigsunan nga nagsunod sa itong programa, alang sa pagpadayon ng panon ako ibalik diha kanimo Berjon. Okay, daghang salamat. Brad Lili, doon na kay basahon? Wala. Okay, adto ta higala ani ni ang kuan pangutana ni Brother Hipolito. Brother Hipolito, ayaw kayo og kuan. Ayaw mo kayo og kana bang kanang very kuan ba? Sensitive gyud kayo. Kinahanglan doon tayo peace of mind ba? Ato pakigdait lagi di ta magigbayad. Ayaw nang mo react ka og dili maayo. Pero salamat ha nga nakigtubay-tubay gas ako sa text. Okay, ato ni nga basahon. Kanini ang imo man mi isulod sa bulsa sir. Kay sa imo tingali nga pagtuo dili mi makasabot. Sa pag-ampo pa lang nimo magpabati-bati kamandayon namo nga ang inyong matuod nga Diyos si Hesukristo, si Hipolito ni. Kaya daghang kayong salamat, Brother Hipolito. Honest to goodness lang, Brother Hipolito. Wa sa gidin tao na sa akong kasing-kasing nga pabati-bation mo. Kayo sa bagay akong makuha. Nabisan pamanggani na nang naan na sulat sa Biblia, dili pamanggani gid ninyo na dawaton og tuuhan. Unya, unsa pagigha ng mudawat o mutuo mo sa pagpabati-bati. Ako, ning sulti ragig ko sa tinuod, ning sulti ragig sad ko sa sumala sa kamatuoran nga ni as Biblia. Akong balikan niya, kay aron na nga makuha sa tanang naminaw. Imo man mi isulod sa bulsa, sir, kay sa imo tingali nga pagtuo, dili mi makasabot. Sa pag-ampo pa lang nimo magpabati-bati kamandayon namo nga ang inyong matuod nga Dios si Hesukristo, si Hipolito ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Hipolito. Unya, salamat ha nga ning tug-an ka sa ko ang nailhan di ay ni sa imo di sa inyong dapit puling. Mao sakto ra pud Hipolito puling. Ana nga og sa ato pa naaraban ng puling Brother Hipolito ari manas mata kita gani og dili gid pa mo dawat o mo barog sa kamatuoran mapuling gid pa sa kamatuoran. But hope nga ang kamatuoran mo'y naa sa imong kasing-kasing nga imong barugan ha unya kamatuoran dili gyud ng pangatarungan og nasayod ka sumala sa Juan 17:17 balaan na sila pinaagi sa kamatuoran ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa kini nga programa lagi kay based on the Bible man busa kanang inyong gipamatian kamatuoran gyud na kay gibasi na dinhis balaang kasulatan. Ug sa imong giingon nga matud pa nimo nga isulod pag
tamo sa akong bulsa ay dili na mo'y akong tinguha og tumong pero mahibaw-an ra na ron nimo. Unya sa pagtuo kay matud pa nimo kaysa imo tingali nga pagtuo dili mi makasabot. Uy, wa ko maghuna-huna nga dili mo makasabot. Kay unta og mga tao pa mo nga walay pangutok mutuo kung di mo kasabot pero naaman mo'y pangutok. Kay og manikin pagid unta mo o kon munyika pa mo o monumento pa mong Rizal, way utok, natural di mo kasabot pero kay naa mo'y pangutok makasabot gyud mo. Unya magmatod pa nimo magpabati-bati ko sa pag-ampo pa lang magpabati-bati ko nga ang among matuod nga Dios si Hesukristo kana mao magginay nias akong kasing-kasing pod ug niya pod sa Biblia nga si Kristo matuod nga Dios. Unya dili gyud mahitabo sad siguro nga inyong mahusgahan kanang mga bahina kay tinuod man na makita ug mabasa man na sa Biblia. Kaso lang ang mga nahisulat Brother Puling or Hipólito dinis Biblia basta kasupak na gani na sa inyong doktrina pangitaan gyud na ninyo og palusot ba nga mga pangatarungan. Unya idagandagan dayon mo sa salin-salin unya ra ba madugay ang mga hubad sa Biblia para sa inyo sayop. Murabag husto mo manghubad. Pero ni amag kay kababayan, I don't know kung kaila ba mo aning Lito Amet, iya nag-introduce ako bag-o lang. Dunam ni siya 5 kabuk Biblia. Unya may usa nga minuslim. Matod pa niya nga ang sakto nga salin o hubad sa Biblia kanang New Authorized King James Version. Mo na iyahang kuan, mo na iyahang gisultis ako. O unya but pasabot nga kanang uban gawas niya ng New dili kuan New Authorized Standard Version. Sorry, dili King James. Standard Version mo kun na insakto nga hubad. Pangutana bitaw ko sa iya Brother Puling. Kay mauman di ay na ang insakto nga hubad diin diha dapita sa insaktong hubad nagpahayag nga si Kristo dili Dios. Gikan ni adto Brother Puling hangtod ron nahilom pa usa nya gusto na gani ni siya magpapansin mag-text na pud ni siya pero mao lagi na mga kabastusan. Pero wala mi ana nagahatag og bili kay unsa may amo laging makuha may tungod ni ana. Pero may mga panahon kay kining atong programa mo may kanunay ng targeton, may panahon gyud pod nga mahisgutan na siya. Pero ang tinuod pagkasulti Brother Puling, dili ingon nga sa pag-ampo nako gipabati-bati mo. Mahitungod niya na kaingon nimo nga sa pag-ampo pa lang nimo magpabati-bati din gas amo nga ang inyong matuod nga Dios Hesukristo. Kung atong basahon ra gud dinhi this is the word of God. Nagisgutan pamati ha Brother Hipólito o Brother Puling sa nanang Juan kapitulo 5 bersikulo 20 niya ug nahibaluan usab nato. Ambot og nahibalo ba ka Brother Hipólito or Brother Puling? Nawa ha? Ug nahibaluan usab nato. Balikon ako ambot ug nahibalo ba pod ka. Kini akong pala nagbasa nga mianhi dinhi sa kalibutan ang anak sa Dios. Miunsa ang anak sa Dios dinhi sa kalibutan mianhi. Tandaan. Ug gihatagan niya kita og pagsabot. Tanaw ha? Usa sa mga tumong ug katuyuan sa pag-anhi sa anak sa Dios, kinsa maning anak sa Dios Hesukristo, gihatagan niya kita og pagsabot. Dili lang gid nako masiguro Brother Puling kung natagaan ka na ba ni Kristo og pagsabot ug wala pa man gani pananglitan pangayuan na kay si Kristo mohatag sa nagapangayo niya. Nagingon dinhi aron maila nato ang matuod nga Dios. Period. Unsay tumong og katuyuan sa paghatag sa anak sa Dios kanato og pagsabot aron maila nato ang tinuod nga Dios. Tandaan nato na, ipadayon nato basa. Og anaa kita diha sa tinuod nga Dios. Asa ta? Naa ta diha sa tinuod nga Dios. Kinsa man ipadayon nato basa.
sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya mao ang tinuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. He is the true God and eternal life. Kini ang klaro gyud nga gipasabot dinhi sa Biblia, Brother Puling. Dili tungod kay ako nagpabati-bati sa inyo bisas akong pag-ampo, kay mao magyud na ang nia sa Biblia. Busa wa ko'y nakita diha nga mahimong sayop ko o kaha may tulubagon ko sa Ginoo sa adlaw sa katapusan tungod kanang pag-ingon ako nga among gipangayo tungod lamang sa pangalan sa matuod nga Dios nga si Jesucristo, kana kay mao man ay gisulti sa Biblia. And I know 199.9 and a half percent dili gyud gihapon ninyo nituohan, kay ang inyong tuohan kana bang o analisar lang, kanang gitawag og human reason, mga rason-rason ra nga iya ra sa tao og dili suportado sa Biblia. Well, tuguti Brother Puling nga akong basahon po dinhi sa today's English version sa maog hapon nga kapitulo o bersikulo sa Nanang Juan kapitulo 5 bersikulo 20 dinhi sa today's English version. Ingon niini Brother Puling sa 1 John 5:20. Ingon ini ang gisulti dinhi sa ining bersikulo. So nang Juan kapitulo 5 bersikulo 20 nagingon, we know that the Son of God nahibaluta mahitungod sa anak sa Dios. Ang nagingon, the Son of God has come, mianhi, and has given us understanding. Unsa ang pag-anis anak sa Dios, naghatag kanatog pagsabot. Wala ko kay bawong natagaan na baka Brother Puling usbon ko. Pero wa pa man gani, pangayo kay ihatag man na sa Ginoo sa imo. Sunod na gingon dinhi, so that we know the true God. Kita nasayod sa matuod nga Dios. Our lives are in the true God. Ang atong mga kinabuhi naa sa matuod nga Dios. In His Son, Jesus Christ. Ang atong mga kinabuhi naa sa matuod nga Dios diha sa iyang anak nga si Jesucristo. Period. Sunod ang ingon dinhi, this is the true God and this is eternal life. Kini siya ang matuod nga Dios o kinabuhi nga walay katapusan. Dili ba klaro, Brother Puling or Brother Hipólito? Ang gisulti nga mianhi ang anak sa Dios aron paghatag natog salabutan, aron paghatag natog pagsabot. Ako nagtuo nga nakasabot ka o kamo niini, pero wa gani mo kasabot, wala pag gyud ay mo mahatagi og salabutan kung wa man gyud pa mo makasabot niining akong gibasa. Karon kung ato ning tan-awon ra gud dinhi sa gihisgutan sa balaan nga kasulatan sa Juan 10:26 ngadto sa 28. Timan niya sa nang Juan 5:20, si Kristo ang matuod nga Dios ug kinabuhi nga walay katapusan. Karon kay siya man ang kinabuhi nga walay katapusan, unsa man ang pamahayag ni Kristo. Mahitungod aning puntuha sa Juan kapitulo 10 versikulo 26 hanggang 28 nag-ingon dinhi matud pa dinhi sa 26 matud pa ni Kristo mismo, apan dili kamo mutuo kanako. Unta nituo na kang Kristo, Brad Puling. Apan dili kamo mutuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karniro. Makapaduda baya ni Brother Puling nga kamo di lang ta ingong maghukom, pero matud pa ni Kristo ang dili mutuo niya dili kauban sa iyahang karniro. Unya kay kini kung imo ning padayonon kadtong mga tawo way pagtuo gibato man nila sa Kristo kay nag-Diyos Kristo nag-ingon ka nga ikaw Dios nga tawo karaman unta. Unya kung imong basahon dinhi, ang akong mga karniro na maminaw kanako, nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Gihatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan. Sa atong gibasa kaganina, Brother Puling,
Diha siyang anak nga si Jesucristo, kini siya ang matuod nga Dios ug kinabuhi nga walay katapusan. Si Kristo mismo nagpamatuod nga ang mga karniro iyang hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Ug dili gayud sila mawala, walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Amo ni gisulti ni Kristo. Karon kung imog gyud ipairal nga si Kristo dili Dios, pasabta ang imong mga kaubanan kung saunsa ang dili Dios makahimo paghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Pero gisulti na sa Biblia nga si Kristo matuod nga Dios ug kinabuhi nga walay katapusan. Kanang giingon nimo ba, kanang giingon nimo nga isulod pa man minimo sa imong bulsa, dili ta mo isulod sa bulsa? Asa man di ay mo ang insaktong pasudlan sa inyo? Kung ato ragod ni nga basahon o sumala dinhi sa gihisgutan sa Juan kapitulo 10 bersikulo 7 ug 9, dili mo nako isulod sa akong bulsa. Asa man mo nako pasudla? Niya sumala sa Juan 10 ug 9, mao kini ang gipamahayag mismo ni Kristo. Nag-ingon si Kristo, busa si Jesus miusab pag-ingon kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karniro. Sulod kag balay, Brother Puling, mosulod kag mga department store or unsa pa na shopping mall, asa maday kaagi? Di ba sa pultahan? Ingon si Kristo, busa si Jesus miusab pag-ingon kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karniro. Wa sa magingon ang simbahan o kanang relihiyon na mo'y pultas karniro. No, si Kristo. Unya nag-ingon din sa kininiang 9. Ako mao ang pultahan. O siya ang pultahan. Wa magingon na mao ang kanang relihiyon na mo'y pultahan. Ako mao ang pultahan. Kung adunay mosulod agi kanako, mo ni akong giingon, Brother Puling, dili ta mo isulod sa akong bulsa. Asa ta mo pasudla? Dito sa pultahan, nga ang pultahan mao si Kristo. Gilit ni mo na, Brother Puling. Sunod ang yun sa dini, ako mong pultahan. Kung adunay mosulod agi kanako, siya maluwas. Busa ang kaluwasan, Brother Puling, dili sa pagsulod ni anang relihiyon na ninyo, kundili diha kang Kristo ang kaluwasan. Sunod, ug siya mosulod ug mugula ug makakaplag siyag masibsib. Kini ang gipamulong sa atong Ginoong Jesucristo. Busa unta kasunod ka na diha kang Kristo, Brother Puling. Dinhi sa buhat, no? Sa buhat kapitulo 14 bersikulo 15, mauni ang pamahayag mismo ni sa kinini ang mga apostoles 14 sa buhat og 15. Ingon ni ang gihisgutan, Brother Hipolito, 14:15. Ang ingon ni ang gisulti sa mga tinunan. Mga tao, nganong nagabuhat man kamo niini? Okay, sila gud si San Pablo sa ilang pagpangwali, pastilan ang mga tao nalahi man ang ilang huna-huna kay gidad-an man nila San Pablo mga gasa ug halos ludhan ug simbahon man sila. Unya ingon sa ni Apostol Pablo, mga tao, nganong nagabuhat man kamo niini? Kami usab mga tao nga sama ra kaninyo kinaiya, ug kami nagamantala kaninyo sa maayong balita. Nagunsa ang mga apostoles, nagmantala sa maayong balita. Sa samang pagkaagi, kini nga programa nga inyong ginapamatian, nagamantala sa maayong balita. Diin man ang maayong balita, gikan nga ginamantala ni ining programa, gikan sa maayong, gikan sa Biblia. Matod ba rin kami nagamantala sa maayong balita, nga gikan ni ining maong kakawangan, kinahanglan, managpangliso kabungad to sa buhing Dios. Matud pa ni San Pablo, gikan ining mga kakawangan kay bisan unsay butang nga maangkon sa tawod, kakawangan ramana. Manggingari, mangliso kamo ngadto sa buhi nga Dios, ngaoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanang
butang diha kanila. Asa ang tao mangliso ngadto sa buhi nga Dios, nga kining buhi nga Dios nga maoy nagbuhat sa langit sa yuta ug sa tanang mga butang. Kadtong Dios nga buhi nga maoy nagbuhat sa langit sa yuta ug sa tanang mga butang. Karon duna bay kalabutan si Kristo mahitungod nini matud pas mga apostoles, kinahanglan kamo mangliso ngadto sa buhi nga Dios nga maoy nagbuhat sa langit sa yuta, sa dagat o sa mga tinubdan sa katubigan. Asa ta mangliso ngadto sa buhi nga Dios. Kinsa kining buhi nga Dios nga maoy nagbuhat sa langit sa yuta ug sa dagat? Pamatian nimo, Brother Puling, og tanang naminaw karon dinhi atong makita sumala sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3, akong basahon ni parang maklaro gyud dinhi sa The Living Bible ha, parang maklaro ni Juan Kapitulo 1, versikulo 1 paingon sa 3. Timan nga ang mga apostolis gihangyo nila kadtong mga tao nga ilang ginawalihan kani nga matud pa, kinahanglan kamo mangliso ngadto sa buhi nga Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Karon kinsa maning gipasabot ni Apostol Pablo nga buhi nga Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, sa tinubdan sa katubigan? Basahon nato kini brother Puling niya sa The Living Bible sa John chapter 1 verse 1 up to 3. Ingon ini ang gisulti. Before anything else, tanawa ha, kani imo gyud ning makuha brother Puling. Before anything else, manigisgutan. Before anything else existed, sa wala pa ang tanang mutungha ang tanang mga butang, there was Christ. Sa ato pa, wa pa namugna ang kalibutan ug ang mga butang nga nianing kalibutan na nagingon, there was Christ. Diha na si Kristo. Pero unsay palus sut ni ini Brother Puling, diha na sa plano. Mabito nang mangutana ta diha sa plano unsa man siya, ay basta kay sa plano. Karon niyo, matupad there was Christ with God. Diha nang daan si Kristo uban sa Dios. He has always been alive and is himself God. Period. Tanawa ha? Karon, imong makita dinhi sa 3 nagingon, He created everything. Giunsa ni Kristo ang tanang mga butang iyang gibuhat. There is nothing exists that He didn't make. Wala ginagalungtad nining kalibutan na nga wa niya buhata. So pag-ingon sa apostolis, mangliso kamo ngadtos buhi nga Dios nga may nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, o tinubdas katubigan, ang gipasabot nila si Kristo. Before anything else existed, there was Christ with God. And He is God Himself. Mo ni gisulti, di pa matuod sa balaang kasulatan. So Brother Puling, I know nga supak nis ay mong gituhuan og imong gibarugan. Pero unsaon taman nga mao maggidni ang gipasabot dinhi o gisulti sa balaan nga kasulatan. Karon, kung ato pangatan-aw dinhi Brother Puling sa Kolosas 1:16 ngadto sa 18, ingon niinyo timan niya nga ang tanang mga butang sa kalibutan gibuhat ni Kristo og walay mga butang nga naglungtad sa kalibutan nga dili niya gibuhat. Dinhi sa Kolosas kapitulo 1 versikulo 16 hanggang 18 ingon niini ang gipasabot Brother Puling. Kung basahon na matud pa dinhi sa maong bersikulo. Kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang diha sa langit og dinhi sa yuta. Pinagi kaniya muluta man si Kristo ni. Nagbuhat ng butang diha sa langit og diha sa yuta. Nagingon dinhi makita og dili makita mga lingkuranan nga harianon o kagahom o pamunuan o pagbulutan. Ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya. Unya nagisulti ato bitong gibasa nga
walay mga butang sa kalibutan nga wa niya gibuhat nya nagingon dinhi. Siya mauna sa wala pa ang tanang mga butang. Diha na sa Kristo, so wa pa ang tanang mga butang. O diha kaniya ang tanang mga butang gipakupot. Siya maong ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Unya, kining iglesia ha, Brother Puling, hakang inyong kamot pag angkon ani dili oy kay kining iglesia ang gipasabot ni Sabbath keeper man ni dili ni iglesia nga Sabbath breaker. Nag-ingon din nga matud pa siya mao ang sinugdan ug ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang butang siya mahimong kinalabwan sa tanan. So pagkat tin-aw ani Brother Puling, laman og lubogon pud siya wa ang inyong huna-huna dili gid mo kadawat ani pero sa tinuod lang bisan pag ang manulunda o si Kristo pa mubarog diya sa inyong atubangan og di gid mo mutuo dili gid pero at least ang kamaturan na paabot diha sa inyo unya kung imo ning basahon no sa gihisgutan dinhi sa mala sa kananaang Biblia, mag-ingon dinhi ang Roma ang gihisgutan ni pinadayag 14:6 ug 7. Og nakita ko ang manlunda nga nagalupad gikan sa katuluwad as kalangitan nga nagdala og walay katapusang maayong balita nga imantala ngadto sa tibuok nga kalibutan sa tanang katawan og kabanayan. Og nga nag-ingon kahadlukin ninyo ang Dios ug ihatag kaniya ang himaya ngang Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta sa dagat. Nakinsa man ni Dios si gusto gibasa. Kinsa man ni nga Dios? Si Kristo. Si Kristo kung di ka mo to Brother Puling padad-e mi direct teksto kinsay gipasabot ani nga Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta ug tinugan sa katubigan kay atong gibasa nga ang gihisgutan nga si Kristo nagbuhat man sa langit ug sa yuta. Unya kung imo gyud ning tan-awon Brother Puling, nag-ingon si Kristo Juan 5:32 ug 37, ako nahibalo nga dunay lain nga magpamatuod mahitungod kanako ug ako nasayod nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. Nag-ingon sa 37 og ang amahan nga nagpadala kanako siya mao ang magpamatuod mahitungod kanako. Kung si Kristo pinadala sa amahan, unsa may pamatuod sa amahan nga mao'y nagpadala. Ato kunong basahon sa Herbihanon 1:8 ug 10, apan ngadto sa iyang anak, tanawa Brother Puling, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Unsay gisulti sa amahan, ang mayto nga ingon siya, apan ngadto siyang anak, siya nagaingon ang imong gingharian o Dios. Kung ang amahan nagpamatuod nga ang anak o si Kristo Dios, wala po'y rason nga kami dili magpamatuod. Ang nakapahibulong namo Brother Puling, kay ang amahan mo'y giila o gidawat ninyo nga Dios, pero ang pagpamatuod sa inyong giila nga Dios may tungod sa anak nga gipadala, di gid mo mutuo. Butlang ngano ka no? Unya nag-ingon dinhi sa Jess, ug nidugang siya sa pag-ingon ngadto sa iyang anak. Gi-address niya ngadto sa iyang anak. Ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Tanawa ninlutaw. Ang kalibutan gibuhat sana. Hasta ang langit gibuhat unya. Naade dili Dios nga makabuhat og langit, makabuhat og kalibutan, pamatuod na sa amahan. Na kung ato pagyudning basahon dinhi Brother Puling uban sa nang naminaw, kung atong tan-aw dinhi sa Contemporary English Bible, kung atong tan-aw dinhi mao niya ang gisulti dinhi sumala sa chapter 1 verse 8 on dinhi sa Hebrew. Nag-ingon dinhi akong basahon matud pa. But God says about His Son, apan ang Diyos misulti mahitungod siyang anak, you are God. Pagkakalaro anak Brother Puling, mangambot lang ko, di ba ako moingon nga di mo kasabot, pero ugwa pagani mo kasabot,
wa gid pa mo di ay matagai og salabutan. Sa atong gibasa kaganina, mianhi ang anak sa Dios aron paghatag og salabutan, ha? Og sumala sa Dios ang giingon sa Dios nga si Kristo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Karon kung imong basahon ang Henesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug yuta, milutaw sa katinaw nga si Kristo gyud Dios. Unya mo ingon dayon mo nga gipabati-bati mo, oy no, dili na gisultian ra mos tinuod. Unya kung imong basahon gani dinhi Brother Puling, ha? Salamat ha nga imo kong sultian nga nailhan ka dihang Puling kay Hipólito mangud diri imong gikuan mao nay tinuod nimong ngalan. Nya kun natong basahon dinhi sa 9 ug 11 sa Roma 14:9 ug 11 ningon dinhi. Mao kini ang hinungdan nga si Kristo nagpakamatay ug nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. 11, kay nagaingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi, muabot ang adlaw nga ang tanang tawo muluhod sa akong atubangan ug moila nga ako Dios. Klaro ba, di ba Brother Puling? Karon, kung dili ka man mutuo sa imong nadungog og nabasa, usa lang ka teksto ang among kinahanglanon aron basahon natos kanginan, asa og diin dapita nagpasabot ug nagsulti nga si Kristo dili Dios. Mabuhay ka Brother Puling or Hipólito, ang Dios magpakamaayo nimo uban sa imong pamilya. Si Brother Isaw maghatag og dugang nga pagpatin-aw niining mga bahina. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother John sa dili pa ta mahatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana ato sa ning basahon ang napuno nga mensahe. Niya si Sister Leo Mads Uman Mibato. Good evening brother, watching from Kabangirayan, POV Corpus. Oy, mayong gabi sa tanan taga Kabangyaran, POV Corpus. Kabangyaran, salamat ha sa inyong pagbiyo. Niya pod si Sister Loida Agdalapis Tumakas. Good evening. Ilo-ilo na. Niya pod si Brother Jake Sumalino. Good evening ninyo bro. Niya pod si Brother Gino Arcabal. Good evening everyone. Sa pagkakaroon man niya ito nakita nga napuno nga mensahe nga ito na ta mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana nga atong gitagag pagtagad karon, kabahin niini ba nga gihisgutan or nahimo lang nga reaction sa mga nagapaminaw nga maggamit ta dinhiya or nagamit sa Bradyon sa pangalan ni Kristo nga may matuod nga Dios. Karon mga kaigsunan, ilang gisabot lagi nga sila mo'y gipabati-bati. Karon nga kaigsunan og mga kiglaan, nahimo ba nga nasayop pa dinhiya sa kahanginan nga mogamit ani ana nga mga termino nga si Kristo matuod nga Dios or Dios si Kristo? Mahigala og mga igsoon nasayod gyud mo nga atong programa gimugna ni siya nga based on the Bible. Una nga inyong madungog dinhiya magagikan gyud na kung unsay nasulat sa Biblia. Sama niini karon kanang inyong gibati nga mura mo gipabati-bati, pero ang amo ra bagid dinhiya dili gyud ana nga gipabati-bati mo, kun dili nagsulti rami sa tinuod mga kaigsunan og mga kigalaan nga sa diin si Kristo matuod nga Dios og atong dakong manluluwas or atong dakong Dios og manluluwas mga kaigsunan og mga kigalaan. Kung atong balikan ang mga bahin nga nahisgutan kaganiya mga kaigsunan og mga kigalaan, ingon ani ang atong makita dinhiya sa Juan kapitulo 5 bersikulo 20. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20, ingon ani ang gisgutan. Ug kita sayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog salabutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod. Ug kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha sa iyang anak nga si Jesucristo. Kini siya mao ang matuod nga Dios o kinabuhi nga dayon. So kung imong lantawon og susuyon mga kaigsunan og mga kaiglan, diha sa paggamit og termino nga si Kristo matuod nga Dios or Dios si Kristo, dili ginasayop. Kay nga naman, mao man na ang gitudlo sa balaan nga kasulatan nga kung imong lantawon og susuyon, niya gisgutan nga ninianhi ang anak aron nga kita mahatagan og salabutan. Salabutan sa asaman mga kaigsunan og mga kaiglan,
sa labutan aron sa pagila nga si Kristo matuod nga Dios, mga kaigsunan ug mga kaiglan, Dios og dili kay tawra. Kung atong padayonon og susiyon, mga kaigsunan ug mga kaiglan, niya pagyud. Kung atong basahon ang Tito kapitulo 2 bersikulo 13, ingon ani ang atong mabasa dinya nagingon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa umaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. O kung imong lantawon og susiyon, gipamatud-an gyud nga si Kristo Dios, matuod nga Dios, dakong Dios. O nya karon, nganong ato man supakon, mga kigalaan ug makaigsunan, nganong mahangan man ta nga tinuod man na, kamatuoran man na. Kung imong lantawon og susiyon, mao ni ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. Unya kung atong itandi sa pagtudlo sa kinauhanon nga pagtudlo, dako gyud kalahian, mga kaigsunan ug mga kaibigan. Kaya naman di magkahaom, kaya ang balaan nga kasulatan magtudlo nga si Kristo matuod nga Dios, Dios si Kristo, pero ang tao motudlo man sab nga si Kristo dili Dios, tawra. Kung imong lantawon og susiyon, kining prinsipyo nga mag-ila og magtuo nga si Kristo tawra, mga kaigsunan ug mga kaibigan, gikan kini sa mga Hudiyo nga dili motuo kang Kristo nga si Kristo Dios, gikan ni sa mga tao nga gustong mopatay kang Kristo. Kung sa atong kapanahonan karon ato gihapon ning i-adapt nga prinsipyo, walay kalahian, mga kaibigan ug mga kaigsunan, ni adtong mga Hudiyo nga gustong mopatay kang Kristo. Walay kalahian kung adapt kanining pagtulun-an nga si Kristo tao ug dili Dios, mga kaigsunan ug mga kaibigan. So kung imong lantawon og susiyon, dili sayop ang paggamit sa termino nga si Kristo matuod nga Dios or Dios si Kristo, mga kaigsunan ug mga kaibigan, kay mao na ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. So kung imong lantawon og susiyon, si Kristo matuod nga Dios, si Kristo Dios, mga kaigsunan ug mga kaibigan. Alang pas maghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Libik Labes. Okay, salamat sa pangutana nga gipadangat sa itong programa. Maginaot ni higala nga alang sa nangutana iyang masabdan ang kamatuoran nga mabasa sa Biblia, no? Dili baya ingon nga gipabati-bati paglitok nga matuod nga Dios kana tungod kay mabasa sa Biblia. Kung ang imong pagunahon nagpabati-bati, ang pulong sa Dios man nagpabati-bati nato, nagpasabot nato mahitungod ni ana sa pagkamatuod nga Dios ni Kristo. Mabasa magud sa Biblia. May nag-ingon nga si Kristo dili matuod nga Dios. Okay na siya, pero kay mabasa suportado man sa Biblia higala, asa may tunturuan? Ang mabasa nga si Kristo matuod nga Dios o ang dili mabasa nga si Kristo dili Dios? Simple ang mabasa sa Biblia. Nga naman, kaya ang Bible higala sa atong makita o mabasa sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan mutudlo natos kamatuoran. O kay kamatuoran mang itudlo sa Biblia, mabasa ba sa Biblia nga mao ang nagtudlo sa kamatuoran nga si Kristo matuod nga Dios? Mabasa higala na agigilitok no sa unang Juan 5:20, gibasa ni sa akong makaubanan kaganiha nga gilitok gyud nga kini siya si Kristo matuod nga Dios og kinabuhi nga walay katapusan. Matuod nga Dios si Kristo mahigala. Mabasa o niya, asa mo itong turuan na? Bible based guni. Kung sila po Bible based po higala ang ilang pagtuo nga ilang pagtuunan base sa Biblia, diin may mabasa di sa Biblia nga nagtudlo nga si Kristo dili matuod nga Dios. Nabatay mabasa sa gusto lang kabes nga nag-ingon si Kristo dili Dios o dili matuod nga Dios. Wa gitay isang mabasa higala. Ang mabasa hinuon nato matuod nga Dios si Kristo. So ato nang tuuan, magtotoo man ka sa Biblia, gituon man kanat nato ni nga ang Bible pulong sa Ginoo. Ug kay pulong mo sa Ginoo ang balaan na kasulatan,
atong tuhuan kay ang dili pagtuon ni higala sama ra nga ta mo tuog Dios. Manay klaro pagkasulti. Gitin-aw mo na nga matuod nga Dios. Gani si San Pablo nagtug-an pod siya sa ikaduhang sa Tito 2 versikulo 13. Ang gisulti niya na ila nag-ingon siya nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Grabe-grabe ning pagkasulti ni Pablo, Ingos Pablo. Dakong Dios si Kristo og manluluwas. Kay naam na sa Biblia. Ato nang tuhuan dili na kay nagpabati-bati kundi tulong na sa Ginoo. Pagsuya ragod mo og baton og Biblia, basahin gala daghang mabasa sa Biblia nga nagsulti may tungod sa pagka-Dios ni Kristo. Si San Juan ang gipaduyag niya kaganiha atong gibasa, matuod nga Dios si Kristo. O ni San Pablo sa Tito 2:13 ang atong mabasa, dakong Dios si Kristo. Kaniya karon kay dakong Dios man na. May mabasa nga si Kristo dili Dios. Wa tay mabasa. So ang maayo na to kay magtotoo man sa Biblia, tulong ni Ginoo atong sagupon ang gisulti ni San Juan nga matuod nga Dios ug atong sagupon ang gisulti ni San Pablo nga si Kristo dakong Dios higala. Wa ba makuha na itong mutuo tas tinuod sa Biblia? Nganong ato magidang supakon ang nakasulat sa Biblia? Nagtuot ang nakapahimo utas Ginoo sa atong pagsupak. Ano ya? Nakapasubo na sa Dios mahigala. Nakapasubo na ang pangutana sa iyang pagkatao na wag tang ba ang iyang pagka-Dios? Wala sad. Kaysa ang pulong sa Dios nga Biblia sa Colosas 2 versikulo 9, sa iyang pagkatao higala naa gihapon ang iyang pagka-Dios. Naa na gisulti sa Biblia. Nagpakatao si Kristo pero dili ba siya Dios? Nag-ingon San Pablo, naa gihapon ang iyang pagka-Dios. So si Kristo, ang iyang kahimtangan, naa siya gitawag dual nature. Nagpakatao siya or tao siya o niya Dios siya. Pero diha na siya, daan sawa pa siya nagpakatao. Dios man siya nga nagpakatao. Sumala sa Roma 9:5. Gisulatan ni San Pablo ang taga-Roma. O iyang gisultihan ang taga-Roma. Nga matod pa sa Roma 9:1, magasulti akong tinuod diha kang Kristo, dili ko mamakak. Ingos Pablo, tinuod iyang gisulti. Giingnan niya ang taga-Roma. Dili ko magbakak. Unsa may gisulti niyang tinuod kang Kristo nga wa siya magbakak. Sa versikulo 5 ang atong mabasa, nag-ingon dinhi, matod pa na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan, sumala sa pagkatao na tao si Kristo. Tanawa ha? Naon siya si Kristo? Na tao si Kristo. Tao rin si Kristo. O di ingasunahan nga mao ang Dios. Ang konklusyon ni San Pablo higala, si Kristo na tao, maon siya, mao ang Dios. May konklusyon ni San Pablo nga magsusulat diya sa barang kasulatan. Pero naapoy magtutuon las Biblia. Pagkabasa nga si Kristo tao, ang ilang konklusyon, dili Dios si Kristo. Kay San Pablo, na tao si Kristo moong Dios. Asa may itong tuhuan? Si San Pablo nga minanduan sa Espiritu Santo sa Dios? Or ang tao nga nagsulti nga si Kristo na tao o niya dili Dios? Kinsa makahinagmando ano? Ang Espiritu Santo ka? Di mo na mahitabo kung ang Espiritu Santo pa nagmando ni anang matawhana nga musupak sa gisulting San Pablo nga inspired by the Holy Spirit higala San Pablo. Di gina mo sumpaki, pero kani sumpaki man sa gipamatuod diha sa balang kasulatan, lain na nga espiritu ang nagsulti ana higala.
katunang espiritu nga mao ang ning sulod sa bitin sa tanaman sa Eden nga pag-ingos Dios ayo kumugtaon aning propasa kay moabot ninyong kamatayon o niya ning abot ang kadtong bitin nga gigamit sa daotang espiritu. Ataon mo dili mo mamatay, mapariha noon mo sa Dios. Tigsupak ba al kontra sa gisultis bala ang kasulatan? Kita nila kita mo al kontra. Kadi mo kita mahadlok nga mo al kontra nga mabasa sa Biblia, litra po litra nga Diyos si Kristo niya atong supakon. Delikado na. Karon, ato pag yung tanawon. Dinis nakasulat mahigala sa Juan Kapitulo 1. Anya, gibasa man to ni Brother John kaganiha ang The Living Bible nga ang pamatuod sa The Living Bible sa 1, 2 ug 3 sa Juan nga matod pa sa wa pa mutungha ang tanang mabutang si Kristo diha na gikaoban niya ang Dios pasabot ang iyang amahan niya ingosunahan siya kanunay buhi og ang iyang kaugalingon Dios ug siya siyang kaugalingon Dios iyang gibuhat ang tanang butang og way bisan unsang butang mitungha nga dili binuhat ni Kristo. Onya karon gisulti pag niyo sa Aricas Contemporary English Version higala ang ingon sa 1, in the beginning was the one who is called the Word. The Word was with God and was truly God. Oy, truly God si Kristo mahigala. Ang pulong nga Dios ingon ni truly God. Kinsa man na mao si Jesus Christ. Matuod nga Dios na as Biblia. Ani arita magbasa sa bersikulo 18 mahigala ato ning itandi mga higala o wa naman ito tayong Brother Isaw. Ako lang ibalik ni mga panahon. Okay, salamat Brother Libby. Sa dili pa kita tapos ang programa ni atong closing song may man ang ato ang closing prayer. Mga higala, mag-amputan sa libahon ug maluluyon na mga Diyos. Higo na, sapat na ang panahon sa pagpasabot sa kamatuoran. Tuguting ang mga nagapaminaw. Tandugon nimo ang ilang mga hunahuna o kasing-kasing, dili sa pagsupak kundi sa pag-uyon o pagdawat sa kamatuoran. Salamat nga imong ihatag nga among gipangayo, kini gipangayo namo tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigalas kanginan Brother Isaw dito, Brother Libby Clavis, uni inyong ubos nga higala gigsoon Brother Jude dito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.